Ilo mga kasaging mo ni isa sa bantayanan ginato labi nigud sa pag-inject. Kini inject ka na nimo unya matagak bitaw ang tawag nato ani pulling buds ang tawag nato ini kanang mga kasing-kasing dihang pasakitan na tagak tungod sa paghigugmang wala maangay. Ingon ini po ang mahitabo si mo labi na gid karon kaming ang Valentine's Day. Nahigugma ka pero saon taman ang imong gihigugma wa man day yon sa imuha natagak na hinuon ang imong kasing-kasing mo ni mahitabo atong tanawon nganong natagak ang kasing-kasing ani atong puso. Narao ang tinagakan sa tuong puso nga itong nahigugma ka pero saon man ang imong gihigugma wa man nang gunit sa imuha di natagak na hinuon ka pertin sayanga sa imong pag-antos nga walo ka bulan na kang giatiman, sa imong pag-antos nga walo ka bulan na kang gipakaon, sa imong pag-antos nga walo ka bulan na kang gisprehan, sa imong pag-antos nga walo ka bulan na kang gi-applyan pa jud kag baniba. Unya karon natagak lang di ay ang imuhang kasing-kasing ug wa mapusli kalsayang.